Mana Virginia as Bishop Palma. Sayo ko nga doon na Valentine's, no? Kasulti nimo nga ang imong anak may gugmaong gud nimo, no? Sos leader gid ni si Rowena, no? Daghani ni fans sa DYRF. No, ang akong punto. Salamat sa Dios, gasa sa pamilya og sayo dako imong dakong gugma niya og ang iyang gugma nimo. Ngano nga na sangpit ko kini. Kaya saya mga teenager ang ilang una-una Valentine's, ang ilalang mga attraction sa kada tagsa, no? Ang tunood nga Valentine mong gugma nga diya sa atong kasing-kasing, gugma gikan sa Dios, gugma sa kinikanan sa kabataan, kabataan sa kinikanan, ug ang atong gugma nga unta magdala maayong buhat. And so, ang akong pagbati, Happy Valentine's Day, ug unta ang Ginoo paghatag nimo grasya nga mahimong instrumento aron kining gasa mao gyapon imong mapambit sa kadaghanan. And may Almighty God bless you sa ngalan samahan sa Anak Espiritu Santo. Amen.